Nagmugna og halapad nga brownout ug pagkatanggong sa pipila ka mga sakyanan human na nga tumba sa highway ang pipila ka mga dagkong poste sa kuryente nga nabanggaan sa usa ka dakong truck sa Maasim, Sarangani. Ato ibalik si Efren Mamak. Mga kapuso, so isulayan din nato og agi kung makalusot pa tong kotse diri. Ngit-ngit na ang dalan ug dunay mga dagkong poste sa kuryente nga nangababag. Kini ang video nga kuha sa GMA Barangay FM 102.3 Super Radio GenSan sa Barangay Tinuto, Maasim, Sarangani, Biyernes sa kadlawon. Kini human nabanggaan sa usa ka elf truck nga dunay kargang scrap metal ang maong mga poste sa kuryente pasado 11:40 Huwebes sa gabi nga may resulta sa halapad nga brownout sa pipila ka mga barangay sa Sarangani ug sa General Santos City. Hinuon luwas ang nag-inusarang sakay nga 45 anyos nga lalaking driver sa maong truck. Pagdating doon sa mga pataas na porsyon sa sitio Asmalan, nagkuha ng brake niya, nag-atras siya. Pag-atras niya, nabangga niya ang poste ng 69 GB. Karoon ng sinipik, natumba yung 8 poste. Gikustodiya na sa PNP ang maong driver kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Samtang gilayong girespondihan sa MDRRMO Lakip South Cotabato Electric Cooperative ang maong hitabo, pinaagi sa clearing sa mga debris sa kadalanan, lakip repair sa mga nangatumba nga poste sa kuryente. Hinuon na balik ra ang kuryente sa ubang apektadong lugar human ang pipila ka oras. Mitabang sab ang Maasim Police Station alang sa paghanay sa natanggong mga sakyanan. Pasado alas 12 Biyernes na naagian sa mga sakyanan ang maong dalan. Ginalantaw pa ang kinatibuk-ang danyos atol sa hitabo. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.